Usa ka bata nga namatay ug laing tulo ang naangol human maigo sa pagpamusil dito sa barangay Magsusunog, lungsod sa Pamplona, lalawigan sa Negros Oriental. Nagpangidaron og 10 anyos ang namatay samtang ang mga naangol yarasab nga may agaw nga nagpangidaron og 4, 10 ug 11 anyos. Nasayran nga gikan na napas og tubo ang pamilya kinsa miadto sa Pinoy-anan sa ilahang apuhan kuyog ang amahan. Nakadungog og buto sa armas ang amahan ug mao na lang ang nakita niini nga naigo na ang bata hinungdan sa kabatayon nini. Atol sa phone interview sa Information Officer sa Negros Provincial Police Office, Police Lieutenant Stephen Polinar adunay nagkuhang mga bolita sinungdan nga gituhuan gigamit kini sa improvised shotgun. Wapay matumbok nga suspect ang kapulisan ug usas kita na usab nila karon ang motibo nga personal grudge sanglit aduna matud pa gikabingkil ang pamilya sa biktima. Unidentified bank suspect, sir. So, actually, nag-conduct pa naman po yung instruction si ato ang PD nga to conduct thorough investigation.